Adara. Suway na ba muglaag nga wala nyo panuha? Kanang pinakalit ra. Kapoy ang lawas. Halabirada gyapon ta. Kimang laag mong daw ni sila mga kamahaka. Mauman guro ning giingon nila nga. Quick escape. Let's get to the good part. Ni. Badi ha. Maadzong adlaw mga bay. Kumusta? Naot pa nga okay ra ka. Kinikasanabot naman lagi punta diring dapita. Nga magpadagat. Kilami daw iligo. Ikatul na daw ilang mga puno. Badi ha. Adara. Padung deta sa buoy karon. Kauban sila Chinchin, Harold, ginit ug iyang mga pag-umangkon. Kunya kanilaging laag nga pinakalit ra. Kay plano ba? Dili jud ta kapangandam og mga pagkaon nga atong bawnon didto Mao ni hapit na laman pudta diri Kay mopalita og pizza, Ceres Pizza. Located dinhi diri sa buoy, bangra sa ilang barangay hall. Lami ilang pizza. Tapos ang nakanindot barato ra. Mao ra man ni madali-dali naton diri karon na atay madala. Kay basin gitumon ta og kinapakapa unya ba? Adara. Naabot na dayta diri Mao ni dagat araman dako Badi ha. Nindot jud liguan diring dapita. Perfect pang pamilya. Kay angalan Family Beach man ni siya. Mao ni porma diring dapita. Tagbilaran ra pud di ay ni siya sa may buoy, gilid sa Kainggit Beach at bang sa pantala ni siya. Arang ninduta sa. Ang dili lang nako ganahan sa kay ang tubig arang parata. Badi ha. Dagat gud na. Dapat mag-amping og maghinay rata diri kay ang bato diri arang namang taglinisa masinyag mamungi ta ba ana mana awag dili naman ni ato Badi ha ug kani laging makauban tagpalahubog dili jud nato kalikayan magsipin-sipin jud ta bisag muna natong kapakapa didto duhulan pa jud tag plaso. Tara. Badi ha. Kaingon na lang gud ta og dirti maning lami Badi ha usagod nakatug na. Toy. Neng neng. Hola. Kay gigutom naman daw ni sila kinapakapa. Mangaon sa ta og pizza. Samtang nangaon mi diri naapod mi nakita nga magbarkada gabunal-bunal sa dagat. Natingala gud mi abi na mug nagunsa ug nangadaot na ba ni sila. Badi ha. Pero namukot diay ni sila diha ambot og naban ni sila kuha kay murag ang isda diring dapita kay maupay pagkahiba og langoy pero ang importante nalingaw sila. Tara mangaon ta og pizza ug chichirya. Badi ha. Isa ra ka sus nila ha. Naaday po ni duol sa ato ato pong giagda pero dili lang sukuno sidya abi na kog mangayo ba. Badi ha las gatiwas pa jud ta hagba jud ta diring dapita. Arang kapuya man ni magkapakapata mao lagi panagsara manggud ta makaligo og tubig nga parat ba. Ko si Maro TV ug nagsulti sa Enjuha ang kakapoy permina ang laag panagsara. Badi ha. Ay salida na po. Salida mo naman. Ay, mga balo-balo. Inspire sa may body. Adara! Badi ha!